Welcome to Nice One Sessions. Ang Nice One paminawon nga Binisaya podcast 20 minutes before sa imong Nice One nga pagkatulog. Busa, kung kasabot kag Binisaya nga pinulungan o kung gusto ka adunay makatunan, ali, paminawon nato ang podcast ni Juan in 3, 2, 1. Naa ka sa inyong eskwelahan dayon kanang nabitaw school program. Naay isa nag-present, kanta siya, dala siya sa gitar. Samtang kakanta siya, imong nabantayan ang katsada sa iyang tingog, pagkamaayo niya mo gitar. Napansin gid nimo nga hit gid niya ang mga notes, wa siya niyabag. Sa pipila ka mga kanta nga iyang nakanta, pagkamanyatag din siya og iyang testimony. Iyang gistorya ang iyang kaagi, giunsan niya pagpaningkamot, giunsan niya para makabot ang iyang mga pangandoy sa kinabuhi. Sa iyang mga stories na inspire kayo ka, nga nakaana gid ka. Salamat Lord kay imo siyang giatagan og tsada nga talent and then imo siyang palahutay sa iyang mga kalisdanan. But then, somewhere along the way, na-notice na nimo nga tsada man di siya glawas. Nibagay sa iya ang iyang suot nga t-shirt ug ang jeans. Pagkalingit niya sa imuha kung aha ka nga side sa inyong gym, napansin nimo iyang mata. Grabe ka tsada. And kanang sa iyang pagka-cute pag mag-smile siya. Kaunaw na din ka. Gusto na ko siya ma-meet. Siguro mo adto ko backstage or sundan ako siya pagkauman aning presentation. And siguro pangayoon ako yung number or unsa ba ka yung Facebook name. Pagkauman sa program, nangay ka picture niya. Kanang nakikpicture ka niya. And then, man ato, di na gid matangtang sa imong una-una. Nganon na ka nga, unsa ka no? Kung magkauban mi, magkadayon mi, and siya akong makauban pagbaklay di sa aisle, sa simbahan, kanang kaslon mi. Ang pangutana karon, is it wrong to have a crush? Unsa may nahitabo dito? Usual case nga nag-start sa innocent nga admiration, nag-end sa romantic crush. Unsay kalayan? Ang una, plain ug simple lang siya nga appreciation sa iyang talent, sa iyang gift or sa iyang skill. Ang ikadua, ang romantic crush, na siya'y emotional involvement sa tao. Admiration is simply recognizing the positive attributes of a person and being open or vocal about it. We do it all the time. Kasagara sa tuwa, nanata. Gusto rita nga, tsara siyang talent, may kay siya. Ga-admire ta og mga athletes, mga kanang maayo kay mga storya, mga artists, mga artista, singers, o anyone nga mga celebrities. Usahay, we urge out of our way to compliment those who excel as a way of encouraging them in their good work. Ang crush sub, on the other hand, is a desire to be emotionally involved with the object of attraction or affection. So, na-involve na ang emotion atong object of attraction, which is katong tao nga imo ko na gi-admire. A crush is admiration coated with romantic feelings. Again, a crush is an admiration coated with romantic feelings. Pagkabalo na to ani nga definition and pagkabalo na to sa kalayan sa crush ug admiration,
Ang answer sa pangutana kung is it wrong to have a crush, mabutang yapon nga yes. Yes, it is not quite right to have a crush. Ngano kaha? Kani nga context, it is not quite in line with God's will. According sa Sirach chapter 11 verse 2, do not praise individuals for their good looks. Do not praise individuals for their good looks. Gi-emphasize na diya nga dili daw ta angay unsa ni ma pilit atong attention sa mga external or mga physical nga appearance sa usa ka tawo. Because the character of a man is invisible to the eye. It is internal. Internal. So, ang babae nga ga-desire to be emotionally involved with a man just because he is handsome is making a big mistake. Her feelings are obviously just born out of physical attraction. Same goes with men. Anang mga lalaki nga gagusto ma-emotionally involved sa usa ka babae tungod lang kay chicks kay siya tanawon, he is making a big mistake. His feelings are obviously just born out of physical attraction. This is not enough to justify a desire to have a relationship with that person. Dili to enough na rason nga ma-justify nimo nga gusto na din nimo makigrelasyon ana nga tao. Sagara sa tua, mga kita lang gwapa kay siya bay. Gwapo kay bay. Panghandom na rin ta nga mauyab unta na siya. Mapakapanguyab unta uniya, uyab unta uniya. Again. There is nothing wrong in admiring anyone para sa iyang talent or kung unsay tsada sa iya. Skills ba or even iyang panamit. The way siya mustorya. Admiration is okay. So long as there is no emotional involvement. Just be careful that your admiration is not corrupted by inordinate romantic feelings. Okay, again, a lady who desires to be emotionally involved with a man just because he is handsome is making a big mistake. Same goes with the gentlemen who desire to be emotionally involved with a woman just because she is sexy or beautiful is making a big mistake. So, let me share with you a secret. So, according pa sa author, na blessed daw siya og duha ka perfectly normal eyes and can't escape noticing the really attractive, charming, and very appealing few who roam the earth. So, sa kinsa man siya sa tua. Tatanan na tayo duha ka mata. Nga igo po mga kita mag-appreciate sa mga attractive, mga charming nga mga tao des palibot. Ang author share siya nga decide daw niya mag-pray yang giampo nga one day atong teenager siya, ana siya sa Ginoo. Lord, may my heart beat only for the man you have chosen for me. And it worked. Ana pa siya. Let me share to you also my prayer sa pagka humanog basa pod bitaw ani, or I think before pa pod ani, ako gyud ampo. Father God, make me fall in love only with the woman you want me to have. And also, allow that woman to only fall in love with me. Another prayer pod nako. Nga ang uban unta mga babae, di na fall in love sa ko. Balag magka-admire sila but dili bitaw tong ma-in love gyud nga gusto na ko minyuan. And I believe sa kadaghan nga na kaila mo yun sad gid ko nga posible daghan nga kachar-char pero wa mo giningon nga gusto ko lang minyuan bay. Bisan pag mag-uyab
Wala, friend zone. Ako sa ah, ako maging na testingan nga makig-close sa mga babae, but ang pag-ampo inubanan sa pagpugong daw gyud kay tabang. So yes, ma-close ta sa uban, but ako pod mahal man gyud kay sa ako ang words nga I love you. Di puno hagas mabuhi sa ila. Siguro say magka-close, say pod magka developan man galing, pero di gyud ka pang dugay. And pag mawala diha, ka-realize na pod ka nga, thank you Lord. Sakto ra pod gyud nga wala may nagdayon. Kana ka ba nga, grabing Ginoo. Utuman gid sa imong giampo o gipangayo. Kaya ang tao nga mahiyog tabang kang Lord, tabangan sa gid niya. Basta makita niya nga willing good. So same with our story, ako may ka-share, daghan man gyud mga babae nga na-attracta and also naagig emu and fling-fling. Pero kaingon gid ko nga si Jenny God-given. Ingon pa na ako sa kung kinsay mga tanas ako mura gid siya gitunol sa Ginoo sa ko nga dili ako'y nangita, wa ko naningkamot og pangagpas makakita sa iya, but niabot lang, and God moves in mysterious ways. Lahi og pamaging Ginoong ipagkita ang duha ka tawo, babae ug lalaki. So mga to, happy kay ko. Kay though natay mga crushes sa una, tinuod lang, bisan pag na ako'y gusto yun kaayo, ako gyapong ampo manggod nga, Lord, let me fall in love only with the woman you want me to have. Di na ako gaingon ang ngalan atong babae. Unlike karon, ako nagyong ingon, Lord, make me fall in love more with Jenny. And siya po sa ako, do maagi yun ng mga misunderstanding, miscommunications. Pero lahi ra gyud. Lahi ra gyud. I thank God for this relationship. So according to Proverbs chapter 4 verse 23, ana pa nga, above all else, guard your heart, for it is the wellspring of life. That's the key. I-guard yun nato ato ang heart, kay diya tanan gasugod. Ato mga panghunahuna, mapadautan man, o mapatsada. So sa karon, to master romantic feelings by guarding your heart, na ay akong i-suggest sa inyo nga mga tips ba tawag ani? Masin. So upat. Number 1, concentrate on desires that will keep you on the right track. Kanang mga gusto nato sa kinabuhi nga magpabilin sa toa diya sa sakto nga dalan. The way to do is to follow the advice of Saint Paul. Ana pa siya, fix your thoughts on what is true and good and right. Ingon pa ni Pablo, tuwa daw atensyon dapat dito lang yun sa mga panghuna-una nga tinuod, maayo ug angayan. So lahi ang maayo ug angayan na good and right. Tung tsada ug dapat dito ra to panghuna-una. Mapud iyang gi-desire. So to think about these things are pure and lovely, and dwell on the fine, good things in others. Think about all you can praise God for and be glad about it. Ikalipay ang mga tsada nga mga pangitabo. Dapat ampingan gid nato kayo ato ang kasing-kasing. Pingan nato ato mga gatan-awon. Bantian gid nato atong gabasahon, ang atong gapaminawon og atong mga ginapang storya. Kay di nato mapansin sa atong mga gakita di sa social media, gaka-observe nato, gaka-impluwensya na rita sa atong gabasahon nga libro, sa atong mga gapaminawon nga tawo, o sa atong mga ginapang storya. Sa una, butan pa man kaya na, pero tingala na lang ta pag-abot na to college,
Nga pag-uman ko. Siguro sa mga influensya sa nakapalibot nato o sa labi pud ni karong social media, lahi ra sa gyud. The doors to your heart are your senses. So ang pultahan sa atong kasing-kasing kanitong mga senses, kanitong gakita, gakasimhot, gakabatian, gakadunggan, gakatilawan. So bantay gid na ato ang mga senses. Dapat inline siya sa pulong sa Ginoo. Kung di man mo tuo Ginoo, basta mo na ako inline dapat sa gigusto sa Ginoo para sa tuwa. Number 2, put boundaries on your desires. Magbutang tag mga boundaries sa ato ang mga desire. Ito ang mga kagustuhan sa kinabuhi. Ato ag yung butang ang boundary. Natay desire. Pero butang natong boundary. Don't go after everything you see. Dili tanan atong gakita ang ayan. Develop self-control. Especially in the area that have to do with the flesh. Mayroon tag flesh, di lang na siya about sexual lust. It also refers to food, vanity, even physical discipline such as exercise. So, dagan kay mga gusto ang ato ang lawas nga dili angay para sa tuwa. Galatians 5:24 reminds us that those who belong to Christ Jesus have crucified their flesh with its passions and desires. So, let the Spirit control your body, not the other way around. I-allow yun na to ang Holy Spirit nga mag-lead sa tong lawas. Kay kita, tao ra, di po ta kabalo yun sa angay yun para sa tuwa. Number 3. Number 3 na ta. Express your feelings to God. This is my habit nga proud pod kay ko nga sumbong gid ko pero mas Ginoo. Magkabikil, masuko ko, malipay, sa gidong storyahan. This is where most women fall. Because you have this intense affection for a guy. You think it's cute or sentimental or honest to express your feelings to him. Daghan yun na nga mga babae nga feeling nila nice kaayo mag-share silang gibati dito silang nakrasyan na laki. But to tell you, don't. Ayaw gid, ayaw. Not if he doesn't even know you. Not if he isn't courting you. Not if you haven't even prayed about it. So, ayaw, pataka og share kay na. Dagan kay karon mga laki nga take ang mga chances. Ipang take for granted ta. Kay kasalig kay kagusto mo din siya sa kuha. Diyan na dayon. Instead of expressing your feelings to the object of your affections, express your feelings to God. Sa iya gid ingon. Kay the time nga imong ingon sa iya na imo siyang gialaw nga mulihok para sa imo ha. Ingon gyud ang tanan sa iya ha. Kay siya may nahibalo. So tell it first to God before you tell it to anyone else. Kay bisag atong mga best friend sa mo girls, chika kay mo diha, inyo ra bang gitsikahan kay ito pong inyong best friend kuno ay nga ka-crush po dahil sa imong crush, tawa, away na nun mo. Ito pong mga lalaki, chika po bay, naan kikuha na niya bay, wapod kakabalo, anak po rin lalaki, ilum-ilum ra, nagsila na di ay, or ambot lang, basta. Tell it first to God before you tell it to anyone else. It will be good to seek the advice of a more mature nga mga tao. Kanin yung mga ginasaligan. I suggest your parents kay walay parents nga way concern para sila mga anak. So if you can share to your parents, much better. Or sa inyong mga ate, kuya, ate mo simbahan, yung mga pastor, pare, or yung mga gasaligan ninyo. Iyan po lang gyapon. Kani sila maka-guide sa imuha sa pag-deal sa imong emotions. Kay lagi di tanan nato
kabalan. Na ay gakabalan ng uban nga wa ta kabalo. So, tabang i-share sa ila. Kaya kung kita-kita ra na mabuang gas gugma. Number four. Una to, concentrate on desires that will keep you on the right track. Number 2, put boundaries on your desires. Number 3, express your feelings to God. And lastly, fight in the spirit. Encourage ta mo. Ayaw pa victim. Dapat ikaw tong victor. Rise up and remember that you are not a slave to your emotions, but the Holy Spirit will empower you to master them. Dapat slave sa gusto sa tong lawas. Dapat yampo yun na. So, God has given us the power to live in accordance with His will. And if we exercise our faith in God's promise to save, we will surely overcome. So, ayog papilian ni mga gibati. Ay, bantay gani. May lang kasugod, kas kanimo, gusto kanimo, feeling nimo, kain nimong buhatong tanan para sa iya, pero paglabay sa pipila ka panahon, wala gyapon. Di na din ka, abala siya di na discourage lang ka wala po din ka. Di ba? Manglabay lang tanan. I have a suggestion para sa inyo. Na mga tests. Ayat na tumingon nga siya na ba or unsa ba gyud angayan bagid mi mag-uban. We use this test para kabalo gyud ta. Una, test of time. Test nimo through time kung angayan bagid mo usag-usa. Do gatuo ko nga pwede magitanan bisan kinsa i-work out lang yun. Though it will be easier to meet someone nga gi-assign gyud para sa imo nga gigusto ni Lord for you. Though you can make choices, God's choices are even more better. So test of time. Pero note lang di tanan gadugay, gadayon. Sunod nga test, test of distance. Kay mag-uyab, manag-uyab, kasagara okay lang pag-uban. Tingalan na lang ka. Nagkabulag lagi kadyot. Uli lang isa ng balay dito sumpong, ikaw po nag-uli sa kasisang, pagkaugma, away na mo. Nakikachat lain no, nagkankan ka sa lain no. Kisa man tayo mong ka-text, kisa man tayo mong katawag. Isa po dayon. Naglaag pa ka no. Ano naman ka-text o good night. Ano ang ka-text o good morning. Wa ka naka-text ako nagkaon na ako. Tungod sa pagkalayo, gakabuyong na, gakabuang na, sa kung saan gakanaunaan. Kaya mo lagi, ang isa na sumpong, ang isa na asa, kasisang. Or sa kasa ba niya, Kalasungay, Heights, o uban pang mga lugar nga lagyo kayo. Katulo, test of maturity. Kani, gabi yun ka importante. Kay, sahay, sumot nagbata pa ta, feeling na to, sakto na yun na itong ginauna. Mauna ni, lahi siya sa uban, lahi kayo. Di kong minaw ninyo, bahala mo dyan. Pero akabalo, it takes some maturity para maingon gini mo nga siya na gid. Dapat mature mong dua. Or at least you grow maturely together. Just stay still and be mature together. It's baby steps at a time na mature. Di mo na hagas. But mayon na ingon sa inyo po. Di pasabot tigulang, mature. Na iban bata pa pero mature na. So di pasabot tiguang, mature. Di pasabot bata, immature. Test of time, test of distance, test of maturity. Next. What can I look forward to? Now, if you live your life in step with God, you can look forward to a bright future. That's according to Jeremiah chapter 29 verses 11. If you promise to obey Him in all ways, you can expect overwhelming blessings. Mara gini akong desire sa Diyo nga mo-obey sa iya kay kabalo ko siya rating provide sa ato og blessing. The point is, even your romantic feelings have to be put under the Spirit's control if you want to live a life pleasing to God. Ma-realize na to one day
Instead of prayer to God, Lord, whatever you want, that's what I want. Whatever you don't want, I don't want either. So, kanamdam ko song ampo, gyapon nga. Make me want what you want me to want, and make me don't want what you want me to not want. So, make me have what you want me to have. Make me not have what you want me not to have. Pwede na mga ampo kay gakatiguan ko, gakarealize na ako nga di gyud ko kabalo sa akong gusto. Ginoo ang makabalo sa unsay angay para sa to. Same sa to, bata pa ta. Even nga bata, literally bata, 1-year-old, 2-year-old, 3-year-old, up to bisag inanang edad ninyo. Actually, di man ta kaingon nga kabalo yun mo sa anyong gusto. Munang natay ginikanan, munang gidesign nga, samtang bata ta na ginikanan nga mo decide para sa tuwa. Kay tao ra sabta, bisa samot nagbata, wa ta kabalo gyud sa atong gusto. Same with us humans, we need God. Kay tao ra ta, di ta kabalo, ang Ginoo may balo para sa tuwa. So once you've learned to do this, expect gid ka og mga awesome nga blessings mag-overflow. Who knows? It might even be the man of your dreams or the woman of your dreams. Salig lang. Salig lang yun. Okay. Gituyo sa Ginoo nga di nato may balaan ng tanan, gituyo sa Ginoo nga di nato may balaan ng ugma, sunod bulan, sunod tuig. Kay para mosulod niya ang pagsalig. Kung saon man ang pagsalig, kung ahira ta mo tuo, kung natin makita. Ingon pala, to see is to believe. Pakita isa daw ko, Lord, be? Tulid na ka nakikipagkita sa Lord. Pero the key here is, to believe is to see. Tuo sa. Tuo gyud. And makita nimo ang resulta sa imong pagtuo. If you believe in God, that's nice. If you don't believe, that's nice also. Actually, it's up to you. It's up to you, but mo to akong suggestion. I'm just sharing my experiences and the book I've read. Lahira gyud. When you put your trust in God, nagag surprises. Daghan kayo. Nga imbis ikaw ang magsigig sana all sa uban, ikaw ang magsigig kadungog og sana all, sana all, sana all, sana all, sana all. Kadungan naman na sa mga relationship ni Jenny. I don't know sila nga kita, but happy ra pod me nga gakahappy ang uban sa mga. Mailan nimo ang tsada nga relationship kay kakalipay po lang nasa imong palibot. Di bitaw tong puro negative ang impact sa laing tao. A very good relationship or a God-given relationship is a blessing to others. Dili katong makakos og away, makakos og kubot. It will make the people around you happy. Kay ang relationship di ra man na para sa inyo. Para na sa tanan. You're not looking for a lifetime partner actually. We should look for a mission partner. Kay tinud-anay di ta ma-please sa tong partner o di pud nato siya ma-please gyud in accordance sa iyang gusto. Maa gini away, na gini di pagsinabtanay. Kay kung gusto na tong katong makasinabot gyud ay minyo imong kaugalingon, uyaba imong kaugalingon. Pero di ba, bisag imong kaugalingon, di man gid imong masabtan. Unsa pa ka ng laing tao. So the key is accept the fact that's the truth. We don't need to be the same with each other. We just need to accept the difference, embrace it, and complement with each other. Ana na gina lahi-lahi ta. Pero diya sa pagkalahi-lahi na to, nag-design ang Lord na mag-match kita. So just pray, chillax, have faith, obey, and pray. So in the meantime, tell yourself, I'll be waiting. Salamat sa pagpaminaw. Dalay ko ng Diyos. Have
a better relationship to have a better life. Thank you! Daghang salamat sa pagpaminaw. Kung ikaw adunay nasabtan, kung ikaw giganahan, kung ikaw adunay natunan, please subscribe and follow. And if interested ka to be one of my guests, just leave a message. Once again, thank you and see you.